framers sa Constitution sa Amerika, they did what you call the First Amendment in the Constitution. And that First Amendment is the Bill of Rights. The First Amendment of the Constitution of America is entitled the Bill of Rights. The Bill of Rights is there enshrined kung unsa ang katungod sa individual relasyon nato sa Estado. That is why this Bill of Rights, kung imong tan-aon, dunay duha ka major component. Una, ang establishment component, and second is the expression clause of this Bill of Rights. Katong gibasa ganiya that the government shall not establish or even must not prevent any religion. That is what you call the establishment right. The government cannot establish any religion. And the second portion sa maong panahon nun is the free expression right. The end, nagahatag kanimo o kanako o kagawasan sa pagtuo o pag-expressar sa atong pagtuo. Pagpakabaton o relihiyon o pag-expressar sa atong pagpadayag sa atong pag-practice sa maong relihiyon. Now, dili nato makita karon. Because sa labing klaro mga higala ginikanan igsuon o atong tan-awon, pag ang simbahan magpakahilom aning panahona, sunod unsa na pod ang atong ihalat diha sa altar sa atong paggobyerno para nga kita lamang ako sila mapahimot. Why nagatapok ka dili karon? So di ata mo dunay usa ka pulis nga mihangyo diri sa gilid. Biigon nga pwede ba mo mag-social distancing? Kaganina punta, kinagpuyok ang kuslong niya, pakanaog ko, natingala ko daghan kay mga tao, galin niya sa karsada, kainabla niya, magsigig pangatawa, wala galing pa isma sa uban, natingala ko, wakay pumis nga minuon nila, kay lupong niya ay sa anak sa pangatawa. Pag-abot ni mo diha na establishment niya sa kulwa, natingala ko daghan kay tao, dikit-dikit, ang ubod, sige pagsimula na lang magsinukaya. Namuntana ko, vaccination niya ay walay social distancing. Mga higala, ginikanan kong iksuon ako diha ng Kristo, mauli akong ihistorya. Medyo po na balaka. Tungod kay usa ka kagawad sa usa sa atong munisipyo sa Misamis Oriental, ni doon siya sa ako ng istorya sa bisya. Nakabalo ka ba ugod siya among gihisgutan ganiya sa municipal council? Nagoon sa man kagawad. At siya, among agrihan nga magpagawas o executive order para nga sudlot ang mga kasimbahanan, para nga baksinan ang mga tao nga wala pa magpabaksin. Imonan ko sa kapastor Sumari kaya ikapos ko sila. Walay problema ang simbahan sa gobyerno. Ang simbahan nag-respeto ka sa gobyerno. In fact, nagpadala patagsulat sa itong mayor. Mayor, pwede ba? Ayaw lang taong ninyo siya i-implementar. Tungkol kay matingala ta, ang uban, ang Misamis Oriental, parihaman sila level 2. Wala pa nila i-implementar. Nang hangyo ta sa itong mayor, so tiyata ko, nang hangyo ta, mayor, pwede ba? Amigo, dito mong Bishop Bingad yan. Pwede ba nadili lang
Ngayon si Mayor Bishop, padati na lang kong sulat. Kami po ni Mayor, pwede na magbukimang text eh. Padati na lang kong sulat eh, para ipadala na po dito sa IATF po at kung hindi mong masihan. May gusoon, subok na pamalanduman. Tungod kay ang atong katungod sa pagsimpa. Dili kong takin ni siya pwedeng hinabutan sa pangkirin. Dili yun punta. Wala tayo problema kasuporta ka sa gobyerno. Ang pangtangan karong hapuna kung ang gobyerno nagsuporta ba kung sa ato. Nga naman lagi sa mga malls pwede man. Nga naman lagi bisan ang mga masahisa, mga masahian niya, pwede man makasulod. Wala ba yun nga? Oh, sinado ka, dili. Pero pag-abot sa simbahan, buingon mo nga, dili pwedeng magwali ang walay vaccine. Pag-abot sa simbahan, buingon mo nga, dili pwedeng musimba ang walay vaccine. Ngayon sila na wala bang punta nag-ingon ang bisap na dili mo pwedeng magsimba. O sa mga ibang niyo'y pasabot, na di man ninyo ipasulog sa mong simbahan, nga sa labing klaro, wala biyag yun mo'y bisang piso nga inyong gihapan para ang mga kinsa ba ito sa inyo, gano'n yung gigaswag City Council? Para nga ninyo simbahan, palito ninyo, tukoro ninyo. O niya, karong mayroon sila, dili mo pwede mo sulod. Baksa na Malaysia. Amigo kami ni Leo Oscar, pero dili sa tanang pangbisya, ang pagsulod sa mga malls, ang pagkaon sa mga malls, pribilehiyo o binitisyo ni siya nga ma-avail, ma-enjoy sa mga tao na muhino sa ilang responsibilidad. Ngayon sa mga responsibilidad, ingon siya, kinahanglan magpapakuna. Nag-o-kira. O di may pasudlon sa ano, mabakunahin, may pasudlon sa mo, o-kira. Di talagin mo abil at ang pribilehiyo. Kung di may pagkakot sa mo, o-kira. Pribilehiyo man ka na, okay lang, di dalam eh. Lodo ka ba nung magansi at kagaya sa malls? Pero kinengo sa kaputan, ako giingon, ang pagsimba, dili pribilehiyo o dili binipisyo. Ang pagsimba, katungod sa matagusan. Mga ginikanan, higala o mga igsuon, patanon na sama na ko. Para lang kayo doon. This is now our time. Ako ginitanye kang mayor. Ako ginitanye kang mayor. Mayor, nga nung ang uban, dili magpabaksin. Ako pag sa kitya o tiawan, siguro mayor, daghang yun silang mahadlog sa dagong. Mahadlog siguro sa dagong. Pero, diyan, basahon lang ako ang portion sa akong sulat kang mayor. Alin mo nung natay ko, Bishop Bing. Kaya kamalo ko medyo na problema na kadihan sa akong ibang istorya. Hindi mo na po pagod kang mayor. Okay. Niya ang usa sa mga gibasihan na to sa akong pagpanghangyok sa akong mayor. Kundi lang sa akong mayor, kundi lang atin sa atong City Council. Kini na hita mo nga COVID-19, doon ay balaunod nga natukod o namugnang ang namumul kumuni ini. Ang itawag o Republic Act 51125. Tama pa ko? Bishop Bing? 11525. Ah, uso na magugaro ng rambol-rambol. 11525. Ang tawag ana nga balaod nun, kining maong COVID-19 Vaccination Program Act of 2021. O kini siya iya pong giganat o Bayanihan Act. Okay? Now, kini nga balaod nun, nagahatag o hulagway kung unsa ang angay i-implementar sa atong nasod para sa pag-response
sa COVID-19 situation. Og sultian pa mo, di man ko abogado, pero wala sa maong balaod nun na himuong mandatory ang vaccination. Wala kayo'y balaod nun diha sa RA-115-25 nga nagaingon na himuong mandatory ang vaccination. Ang himo karon iingon sila na doon naman po'y police power ang atong pag-gobyerno. Okay, but I want you to know that basis sa atong pag-study about the police power of the state, the police power is not absolute. While the constitution is absolute, the police power is not. And there is no order na kinangang i-implementan using the police power of the state that will violate any provision of the Constitution. Dili pwede mo himo ang atong IATF mo implement ang mga restriction na wala makabutang sa bayanihan act o labaw sa tanan baga maga-circumvensya sa article of it, sa mga sa akong batakang balaod ng 1987 Constitution. Dili pwede. And ang duha ka balaod magpangga, it's the 1987 Constitution nga mao'y matuman. And then that Republic, that Article 3, Section 5 of the Article of the 1987 Philippine Constitution is really absolute. Nga ang matag-usa sa ato, doon na tayo katungod, nga musimba, na magpalayag sa ekspresyon sa atong pagtuo. Tanawag ang Indonesia. Aminin mo, ilagtugian ni sa una, what if uno ang ekspresyon sa usa ka relihiyon sa pagsimba ang paglatay-latay sa alambre? Pwede ba mangilabot ang gobyerno? Tiyaw-tiyaw na siya, but again, if that is the expression, people have the right to do that. Tiyaw na siya. Kung ang balaod mo iskutan, ang upan, kung ang ilang style, ang bakamba, ang ilang style, sabak, dilit ni mo pwedeng mapugnan. Because gana siya ipanalipdan sa atong batakang balaod. Niya akong ihatag na rason kang mayor. Inako, it is clear. Okay. Ako, gamay lang ihatag. Gamay lang para at least doon natin ang idea. Even a closing reading of the Republic Act 115-25 enacted by the Senate and House of Representatives of the Philippines, also known as the COVID-19 Vaccination Program Act of 2021, will show that there was no specific provision which allows discrimination of an unvaccinated individual from the fully vaccinated one in terms of right, privileges, and accommodation. The law was primarily enacted to establish the COVID-19 vaccination program, expediting the vaccination procurement and administration processes, appropriating funds thereof, and nowhere was it written therein that those who decide not to be vaccinated would be discriminated against their rights and privileges to enter establishment and much more their place of worship and exercise of religion. While vaccination, vaccine card shall not be considered. Okay, Section 12, paragraph 2, it states that the vaccine card shall not be considered as an additional mandatory requirement for educational, employment, and other similar government transaction purposes. Ang vaccine card, dili pwedeng himuon, kabasihanan, nga dili ka maka-access og mga government offices. Dili pwedeng mahimong basihanan, dili ka makasulod sa eskwilahan. Og sa labing klaro, dili po pwedeng himuong basihanan para di ka makasimba. Kung di ka makasulod sa inyong simbahan.
Kaya naa sa Republic Act. 11525. Okay? Section, section 12. Section 12, paragraph 2. Then the same law, ining Bayanihan Act 11525, the same law also recognized the following. Ni ani sa mga balaod. That COVID-19 vaccines are experimental in nature. That is section 2 in the Bayanihan Act. The government recognizes that the vaccine is in experimental stage, of which the Nuremberg Code of 1947 nagaingon nga dili pwede nga ang usa ka individual is subject nimo ito in a medical procedure as an experiment. Dili pwede. Karon ni Andres sa mong panahon na gobyerno nag-recognize nga ang maong vaccine karon nga gipantupok sa mga tao, dili pa siya official experimental pa. Ingon pa nila, burag siya dili. Huwag kay gibati. Good. O da kay gibati. Nagansi ka. That the use of COVID-19 vaccine may have serious adverse effect. Look, Bayanihan Act or RA 5125 nagaingon na ang gobyerno nag-recognize that the COVID-19 vaccine could have a serious adverse effect. Niyaman sa gobyerno, niyaman sa balaod nun. Nga nung atong mag-i-implement ng insakto, nga nung di naman yung itong pasodlo na tubag, nga mismo ang gobyerno nag-recognize man nga doon ay adverse effect ang maong COVID-19 vaccine. Number 3, that the COVID-19 vaccine has no certificate of drug registration, although ilan na siguro ni nalakag. Number 4, immunity from liability. Don't you know that this act nagahatag og immunity from liability? Sa tanan nga naga-implement, tanan nga naga-manufacture sa maong vaccine, asa ka makakita og namaligya og tambal nga dili sila liable sa epekto sa ilang tambal? Asa ka makakita og mamaligya og furniture nga di sila liable sa epekto sa ilang pagmalfunction sa ilang mga furniture? Mao man kali nga under sa atong Consumer Act nakabutang gid apirmi nga ang mga customer dunay right sa pag reklamo. And then kining mga producer mao nang ilang gibutang, gitawag og the warranty clause. Dunay warranty kung kining imong sentol maguba usa ka bulan gikan sa imong pagpalit, ibalik nimo ilang ilisan, liable sila sa ilang mga technical problem. Pero kining COVID-19 vaccine walay liable. Kung makirig ka, salat ni mo, pwede ka kabalo kung saan nga di mo kirig. Walay liability. Walay liability. Dili karoon nga itong problema eh. Gali, ang maong balaod no, nagaingon nga ang atong gobyerno nag-allocate of 500 million gitawag isang indemnity fund para ihatag, ibayad ngadto sa mga nabakunahan o nabakunahan nga dunay adverse effect. It's a bariya sa inyo nga nakadawa. Wala! Because ang DOH, wingon sila nga, dili man gyud vaccine ang namatyan ana, susama tong giingon kaganina. High blood man siya. Nga naman, kaya kung ilang ang punon, daghan na ang moingon nga, ay di lang sakto, kay high blood raba po ko. O di ba? Wala magasto ng 500 million at ilang pambayan untak sa mga tao nga madisgrasya tungod sa vaccine. These are the things nga akong isulti sa akong mayor. Ang mayor naman nato is so gracious enough
kakanang nag-accommodate siya sa akong opinion. And we hope and pray. Gawta dili kini siya kay kapuyan ng akong istorya ko. Maunghunungo na lang ko niyo siya, Bishop Bingad yan. Ikapuy na po ko. But my prayer is that, again, we are not against the government. Dili kita against sa panggobyerno. Nakikpartner ka sa atong gobyerno, pero pagyatakan ng atong katungod, di po tamo ingon nga, sige lang, yataki lang. Ayaw na sa akin, very sweet po, kay para diretsyo na ayaw po. Ato man siya katungod. Ato na siya katungod. Halim, abin ninyo, kung wala na ito kay katungod, pagpili, pagdesisyon, wala na tayo kalainan sa mga baboy na dangon dito sa Yahuanan. Walang natay kalainan sa mga baka na kadagpong kay glawas dan o dito sa Ihawanan because wala na sa ila ang katungod sa pagpili. Maong kining katungod sa pagpili, ato ni siya kung di na ni siya ihaka ato sa pisa sa atong pagpili. Mayong hapon. Mayong hapon.